bisan pagdato ka sa pagkwartahan ka, your money cannot replace the love that you should give to your children. Naging English na ko, patay na gina. Your money will never replace the love that you should be giving to your children. Nagani saying you cannot eat your money when all the food runs out, meaning di na niyo makaon pa mong kwarta kung mahurot ang tanang pagkaon. It's good to have money, ha, ay kalain ganan sa kwarta, pero ayog isayop na kwarta ray pangayon sa mga anak. Nako story ana nabutlag na mo stable mo aron maminaw ani nga story. Pero ang story ana kay naay bata nga nakakuyog po siya sayop nga